brothers and sisters, welcome to Shiva Acoustics. Ako rin si Brian. Karon mag-unboxing tag item nga pang-order gikan sa Shopee mao ning audio mixer. So dili pa tang padayon ato explain kung unsa ang audio mixer. Ang audio mixer mo ni siya device nga para makakuha tag tin-aw nga recording sa atong guitar, microphone, either condenser mic or dynamic. So ato ni siyang ipalit para sa atong mga recording, sa atong mga cover songs, sa atong original compositions. So atong abrihan pasensya na sa akong background guys. Panimakuman. Belum mau beli guys, sorry kayo. Okay. So mo ni ang sulod. Amon mixer. Hindi mabasa. Okay. Amon mo ni siya kata ko. Itong baterihan. Ini siya susulit sa box. Ini siya itong mixer. May siya nga pagkaputos. So Shopee na ko ni siya order guys. Ako na ihatag ang link. Bugat siya, bugat. Siya yung wire, USB type para i-connect sa laptop. 9 volts mo siguro ni yung USB type na cable para sa laptop, i-connect sa laptop. Ayun, na siya user manual. O yung warranty card. Pasensya na kayo kay karon pa ni ano yung first vlog muna na doon. Yan na siya yung mga rubber para ni diri itaod sa yung tiil-tiil para di siya danlog inigbutang sa lamisa, di siya madagad. Kaya nga itong mixer made of steel bugat siya guys. Iyara nindot kay quality, nindot kayo tanin nyo, nindot kayo steel siyang. So karon di pa na ako ni mat-test kung saan yung kanindot ang outside klase sa yung output kay akong gi-order ng mga XLR cable o ang mga 6.5mm jack wala pa naabot, tapos masangit pa sa bagyo kay bagyong Ulysses. Di pa na ako ni matest karon, unboxing lang ito.
So ang iyang knobs nadiri makita yung main knob para sa iyang volume. Ini siya yung kuan sa channel 1. Diri tawad ang imong condenser mic sa channel 1. Na siya button para sa phantom power. Kay dili man nimo magamit imong condenser mic kung wala kay phantom power. So pwede na siya sa condenser. Dayon sa channel 2 input na diri guitar. Pwede yung saksak guitar diri sa channel 2. So kompleto siya og EQ, high, low, dayon napuday panning. So naglantaw og review ani last time about sa Amon AGM 04 kuan kanang pwede siya maka multi-track recording. So mag-separate ang channel 1 ug channel 2 sa recording, dili siya mag-usa. So magkabuot ka unsa ka kusga ang mic nimo ug unsa ka kusga ang imong guitar. So ingana nindot ang AGM 04. Ayon diri sa iyang input sa channel 3 ug channel 4 with naka 6.5mm siya. Diri sa channel 1 ug channel 2 pwede siya XLR o 6.5mm auxiliary jack. So dayon sa iyang speaker, sa iyang output nata diri stereo mode, left and right. Then sa iyang earphones naka stereo buta. So pwede siya mono, pwede siya stereo. So kung duha mo mag-record or magkanta, i-monitor niyo inyong output, mag-headset mo, pwede mo duha ka buok. Pero magkinahanglan ka jack na converter jack. Yung diri sa ubos natay saksakan sa microphone. Direct na siya sa channel 1. So makontrol nimo ang volume sa imong mic diri channel 1. Dayon natay saksakanan sa atong earphone para ma-monitor na to ang tingog sa atong one. Yung nakanindot aning atong mixer kay na siya kuan lahi nga kanang sa katong AGM 02 kuan to siya kanang wala siya i-loop back. Kini siya AGM 04 na siya i-loop back. So pwede ka mag-play og MP3 songs aron ka makasabay mag-play ka mga laing audio track, then mag-guitar ka, pwede imong kantahan, pwede imong gitaran. So mag-play ka audio track. So mo na siya ang unboxing na to sa ano pa di ay sa likod na diri ang saksakanan sa para sa PC, para sa recording na to sa interface. Then kining USB type diri para siyang power, USB type. So mora to, shalom, hallelujah. I hope nga nainatabangan ani atong unboxing. So salamat.